Kapin simana, una magsugod ang klase sa mga pampublikong tulunghaan. Misaka ang presyo sa pipila ka school supplies base sa gipagulang suggested retail price sa DTI. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Una ang pag-abli sa klase karong July 29. Nagpagula na og suggested retail price sa school supplies ang Consumer Affairs and Advocacy Bureau sa Department of Trade and Industry. Matud sa DTI Zamboanga City, anaso 173 ang stock keeping units o STU sa school supplies karong tuiga. Ang STU, usa ka alphanumeric code nga ginagamit alang sa product inventory sama sa mga brands sa school supplies. Sa maong ihap, 80 ka STU sa mga brands sa school supplies ang wala natandog ang presyo, samtang 9 niini ang miubos ang presyo. Apan 28 ka STU ang misakang presyo nga miabot na sa 17% ang diferensya sa presyo sama sa notebook nga mapalit na karon sa 27 pesos kung itandi kaniadto nga analang sa 23 pesos. Ang grades 1 to 4 pad paper mapalit na sa 25 pesos kung kaniadto 24 pesos. Ang intermediate paper ananasab sa 32 pesos itandi sa 31 pesos kaniadto. Ang lapis nga per piece 12 pesos na nga kaniadto 10.75 pesos lang. Misa kasab og 3 pesos ang ballpen nga ana sa 16.50 pesos itandi sa 13.50 pesos kaniadto. Samtang ang crayon ana sa 30 pesos nga kaniadto 27 pesos lang. Sumala sa DTI ang pagtaas sa presyo sa school supplies tungod sa pagtaas sa production cost. Reasons nila are high cost of inputs, yung paper, like for notebooks and pad paper, and then increase in the production cost. Of course, yung mga crayons naman, they nag-increase because they improve from regular to premium kasi di ba bawal yung merong lead na contents. Nagpaymang nosab ang DTI ngadto sa mga establishmento nga sundo ng SRP aron malikay sa posibleng silot. Although hindi na sa amin yung magbibigay ng notice of violation or letter of inquiry, but ang kaab na ang magbibigay, sila na mag-act. So pag merong violation sa SRP, meaning pag merong mas mataas ang benta, ang kaab, we will endorse that establishment sa kaab. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.